Ano yung mga donations ninyo? Mambuntag mga besh, mga bay. Sige, karong adlaw padung nami dito sa Makilala, North Cotabato kay the last 3 days we've been preparing to help. We have a lot of relief goods. So karon mo biyay kami dito. Pakita na mo sa inyo kung unsay nahitabo dito. Gahapon na usa ka grabe na hailstorm na so kaloy kayo. Pero na kami mga relief goods, so tabangan nato sila. Tara. Hi guys! Hi guys! Grabe mga vlogger nasa likod ako. Sige, so shout out sa Davao Car Rental kay tungo nila na kami nindot na sakyanan karon. So para daghan mi makatabang dito. O shout out pod sa CY Alexis kay sila bahala sa dako na truck ba kung asa ang butang namo ang relief goods. O na yung mga bugoy na tao nag-angkas amo sa likod. Di kami kaila, kinsa na siya? Kaya mga friends na si Loy din. Si Ginard. Gito. Sige, so layo pang biyahe. Tara. Okay na mo diha? Gusto kaya magkaon ng mga Pilipino pag naabot og 20 minutes nidaplin kami para magkaon sila. Pero okay na para may kusog sa lawas kay maningkamon yun sila dito sa Cotabato. Pero humar kami magkaon. So diretso na mi dito sa Cotabato mga 2 hours, 3 hours siguro. It's easy to speak out about the way I live, but it's a 24-karat dream. Sige, update. So, asa ta karon? New Cebu, Makilala. Yan, so, Barangay Cebu. Okay, hulat lang. Ga-vlog sa kami. Grabe. Sige, ato mi sa bukid kay yung mga daplin, dali lang sila maabot sa mga reliefs. Ang mga tao dito sa bukid, isod daw agyanan. So, ito mi sa ila, basin wala pa sila nakadawat. Sakto? Sakto. Ayo, sakto. Sige, astig. Kakuyan gyud. Guma di ay. Sige, so diri kami niabot, diri makilala ni. Baho. Sige, so nidap lang kami diri. Mangunta na kami sa ila mga captains, barangay captains sa gani. Kung pila ka buo ka mga pamilya para lainon namo Bago ma-distribute. Bago ma-distribute para patas man tanan sila makadawat gyud. Mga besh, mga bay! Yung ka dire! Oh, bye, kumusta? Hello, di. Kumusta naman? Okay kayo? Nakaabot yung ka dire, no? Oo. First time? Kuya Jud ba? Wala man lagi imong partner nga si Oh, Kwan. ato siya sa Manila karon? Zoe, dagan ka fans dire. Sayang wala ka dire. Wala, Joey! Joey! Tanong wa ka kaabot dire. Mao ni siyang usa sa evacuation center. Diba, boss? Picture me! Picture ta. Wala, makita mi sa imong YouTube. Say hi. Say hi sa vlog. Hello mga bay, mga friends! MTV Cribs. Mao ni siyang reliefs ninyo kay kung yun ang nag-donate. Salamat diya sa mga nag-donate dire. Pila gani ka bags? 600. 600 eh. Pila ka kilo 3 kilo. per sack? Bali 1800. Mo ni mga donations ninyo. Ayos kayo. Maghinay na nilok. Sayon Milford. Sayon Milford. You were making me so sure in a heartbeat. Sige ang sunod, Rolando Libres. Libres niya ayos. Saying a sentence. Rolando Libres. Sige, mamen, Jolito Libres. Dagan mo Libres dire, ayos. Day and night and day and night. To be honest, I just don't know what to do next. Ayos, so humar kami muhatag ang mga relief goods dire. Musurog pa kami dito sa bukid sa mga tao na siguro ba naggubag yun ilang balay. Pero nga ni ay diha sa likod na mo. Dito ta makikita o unsa ka grabe ang linog. Di ba?
Sa mana? First time katila o kwan. Kakao, pero bati ni siya. Batik, Murag bati na. batik. Murag ilaw. Murag tuba. Kumusta? Mayong hapon. Good American. Kabalo mag Bisaya. Parehas tagbuhok, puti. Parehas tagbuhok. Mo na yung mga bago ng balay nila, ng taga dire. Oh, gwapo pa. Guwapo. Isolation? Ano siya na? Insulation? Insulation pa. Ayo no? May mga kwarto pa. Mastig dire. Ayo mga tao dire na sila libre na tubig kay spring water ni siya. Oh, lamig kayo. Diha oh, mas lamay pa na. Color brown. Ayaw kay color brown. Ayaw, ako siya sulayon. Kung makalibang ako, mabantay mo ha. Mura sa tubig no? Murag tubig. Oh. Mura gyud. Di ba way lasa? Ninom jud si Kaloy, ninom jud si Kaloy. Sige, bantay mo ha, kay dagan ako nimnon. Pamilim pudloy. Nya. Okay kayo. Lami. Fights ra. Lami kayo. Fights ra. Wow, sana all. Gusto ko mahimong ligid daw, so gitanom nila usa ka kahoy na goma. So mo ni siya ang ilang sap matapok dire kung ipadala sa factory maghimo og ligid. Diba? Shout out Zoe. Unsay mong gustong brand nga ligid? Zoe. Gusto mahimong ligid. Zoe. Sige, so mo ni siya ang goma pagka-harvest na. Pagdala sa planta, Hikap. ligid na. Hikap eh. Oh, Kini murag diaper. Pamper ba? pampers. Di ba? Tanawa, oh, diaper. Baho pod, pre sa diaper. Ako siya hikapon ha. Murag cheese ba? Humot. Baho jud siya no. Baho man na siya. Napaidaghan. Dosa sila kabuok. Oh, ikaw pa. Salamat. Salamat pod. Tanaw sa agyanan tungod sa linog. Diri dapat 21 kabuok. 21 kabuok ang pamilya. Grabe kayo ang linog kay agyanan gani, guba kayo. No? Nga na gyud. Sa guba ajud. Enjoy. Gawad. Hi. Si Kaloy. Thank you kayo. Oh, thank you pod. Thank you. Salamat kayo. Oh, may problema. God bless. More blessing. Thank you. Wait sa. Pandesal. Wala. Macho man. I love your vlog. Wow, thank you. Napon mi mga biskwit para sa mga bata. Wait. Oy. Share ka mo ha. Thank you. Apir. Bye. Bye. Nakaon ko pan kay. Amerikano man ko. Unya karon kusugulan. Noise man kita sa likod. Basag kayo. Pero murag lingaw man. Sige, so niya mo kami diri sa Apir. Apir Bala. Upper Bala di ay, Upper Bala magsaysay. So dakan kayo di ay ang mga tao diri na wala pa gitagaan murag ingana. Kay dito sa makilala ang intention karon. So tuloy kayo sa mga tao diri dakan di ay. You rock my boat when you hold me so tight. The world just disappears in front of my eyes. I'm telling you why. This ain't no madness. The smoke and the mirrors are memories. Now the sun's gone down like a river rushing way up above. This ain't no sugar-coated love. Unsa gani ang tribe dire? Ang tribo? Bagobo sir. Pagobo? Natibo. Muna siyang natibo na tribo dire. Unya, nasa sila magbudots daw. So magbudos na ta. Sige. Naong 5. Ay, dyan. Wati pa ako wati.
Salamat kayo. Thank you. Sige, kini. Dungan ta, salamat sa inyo tanan. Ang 3 ha? 1, 2, 3. Salam! Ayos ha, salamat! Salamat sa budot! Sige, bye-bye! Lang si Sir Kaloy nga daghan kay salamat sa mga blessing ay lang gidalangan ni kanamo napadugang mga panalangin alang kaninyong tanan nga lang supporter kanamo karon. Dako nga mo pagpasalamat sir, ma'am. Salamat. Ayos. Success! Okay kayo! Fights kayo! Sige, sumunod siya. Nakihuro na mong tanan. Mayo kay niabot kami dire kay sila Kaloy kayo. Wala sila bugas og tubig. So, takto na. O tungod yun ninyo, so salamat kayo sa mga donations ninyo. Salamat sa kuan. Sa siyempre mga sponsors namo sa inyo tanan. O unta madayon mga blessings sa inyo. Sige, so salamat sa pagtanaw. O kaping mo tanan. Woo! This ain't no sugar-coated love. I'll stay in bed. I still got the feeling that you're next to me, stuck in my head. When lights go off, you're everything that I could ever want. Your touch